Uy, pre! Andaan pa ko naa lagi ka diri lagi? Ano diri, nangita ko sudan. Uy! Ano na mga sa pispan masol? Ano nga sa dagat? Ano kay duol? Duol niya. Ano nakuha mo diya ron? Kung duha ka dagkong isda, pre. Isda. Sa mga isda ah? Isda. What? Wala ka nang maintindihan kung wala ka na. Ano, pre, ay? Uy, shark lagi na. Lagi dag sudan ni. Ano ni kanyapon? Tama, guro ka, pre. Papa may toko, pre. Balin sa dagat, huwag kayo makuha dire. Mga shark. Ngahan mo ko diri. Ano na? Samot. Sulay rin ka, pre. Yung suroy layo ni mo lagi kay lagi masol kita sa dagat ta nya. Om nanam ka diha. Ay sa mo, pre, kay may isda yung toko. Isda. May isda dai. Ano dari oh. Eh, isda ang kuha. Ay lubog ka, pre. Di nga kuha ka lagi. Yung masol tindag di para. Pwede nila. Sa ba, pre, kay isda dagan. For entertainment purposes only.